What if no kung last na ron natong adlaw sa kalibutan, Ginoo ra ba nay balos tanan no? What if mo taliwa na ta? Kitang tanan mga igsuon, lumalabay ra gyud ta ning kalibutan. But mao gini, what if kung motaliwa na ta? Unsa po'y ikabilin nato nga maayong pagtulunan sa atong kinabuhi? Proud ka nato atong pamilya, atong mga higala, ang mga tao nga nakaila nato. Magbilin ka tag maayong ligasiya, atong anak, atong apo, ug sa mga kaliwat kadugo nato, ug sa mga next generation. Makaingon ka sila nga katong tawhana ba nga nawala na bitaw, na bless kay kus kinabuhi ato kay pinasahi, maayong tao, maayong ehemplo, magitoy angay sundon nyo, ingana ka ang istorya sa mga tao nato. Kani atong kinabuhi bililhon ni kausara ni mas maayo igsoon nga maayo ang ato ang story kung motaliwan ta no. Samtang napatay kinabuhi karon nag-enjoy ta sa gasas kinabuhi, mga lagad ta sa Ginoo kay maom gyud ay makabuutan nato kanang natay Ginoo no. Kay musugot tag sa dili kanang what if kaning kamatayon ba, what if ba no, basin last na ron natong kuan no, or ingana lagi motaliwan na ta, sayangan ka sila nato or moingon ng uban mirisig baan atong tawhana kay mauni mauna nindot jud igsoon nga mobiya ta ning kalibutan, magbilin tag ligasiya unya ipadayon na sa ato ang mga anak, mga apo, apostohod ug mga kaliwat. Mahimo tang inspirasyon nga sila moduol sa Ginoo. Ampo amping abante ta. To God be all the glory. God bless.